Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa manimo kini pagbuhat. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna ug higugmaa ang imong isig katao ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya ug mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isig katao? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jerico ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana, sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita ug miduol siya ug mitan-aw sa tao ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana, nahiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tao naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niya lana ug bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, galma siya ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig katao sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busalakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung makakita mo atong isig ka Pilipino nga nagsigig suyop og shabu or nagsigig suyop og rugby, niya gasigi na laglakaw-lakaw na asdaplisdan, maglingkod-lingkod ug maghigda, unsa inyong bation, mahadlok o maluoy? Sige, tubag. Mahadlok o maluoy? O mahadlok mo, liwat mo atong pari o kadtong Levita, nga wa mo tabang ni agi raspikas daplin. Nilihay ba? Wa man sad siya masuko, wa sad maglagot, pero nilihay. Kita kusog kay taaning mulihay. Kanabitang mo mutipas sa laing daan niya, maghimo dayon tag excuses. Gadali manggod ko, naapa manggod ko schedule. Di ba? Mao man nga ako sa dinhi, mingon man ko, pader di ako napakoy schedule. Ana. Mao man excuse namong mga pari. Di off ro nako ay sa kog tanduga. Ana.
Wa say schedule kay day off ron ako. Ana. Sakto na dili. Sakto kay unsang pagpahuway sa pare. Ana ba? Kapoy kay ko, daghang ikong schedule, daghang ikong misa gahapon, kinahanglan mo rest ko karon ay kog tandugan. Sakto dili. Sakto, nganong di man mo moingong di sakto? Sakto ra. Pero kung gusto tang moadtog langit, nga maoy gipangutana diri sa magtutudlo sa balaod, kung gusto tang moadtog langit, kinahanglan kalimtan nato ang atong personal schedule, atong unahon ang panginahanglan sa atong isig katao. Maunay makapalangit. Nya kinsa man ang atong isig katao, kanang gitulisan. Gitulis ba? Nya gibiyaan nga himatyon. Kanang mga nagsuyop og rugby, kanana ang nagsuyop og syabo, nya namaligyag syabo. Mura sa na sila gitulisan. Wa naman sila magamit. Wa na rugby na lang. Syabo na lang ilang magamit. Way nagtudlo nilag maayong pamatasan kay ang ilas ang ginikanan, utros ang gitulisan. Kinsa may tulisan dinis kalibutan? Ang yawa ug ang mga disipulo sa yawa. Kinsa man ning disipulo sa yawa, kanang gasigig pakasa. Labi na gyud aning sala sa pagpangawat ug kaning korupsyon. Kasagaran ang atong gitahod og maayo kanang naglingkod og dagko nga mga posisyon. Kasagaran sa anak nila mga tulisan. Bitaw. Di mo mtuo? Mao na. Mahimo kang tulisan basta magsigi na kag yaka anang imong bahandi. Kana bang gusto kang magtungtong og trono nga bulawan, gusto kang maghakop og kwarta nga binilyon, mahimo jud kang tulisan. Mao na dinhis kalibutan porting daghanang tulisan. Nya ang ilang gitulisan ang mga kabus. Hastagong budget para sa pandemic, tulison pa gyud. Hastang budget para sa education, tulison. Hastang budget kuno para sa dugo, tulison. Ang budget para pag-ayos mga balay kay naigos, Yolanda o uban pang mga kalamidad, tulison gyapon. Hastang budget sa mga Girl Scout o Boy Scout, tulison gyapon. Hastang budget para sa mga maestra, ipa 5-6 pa. Daghang tulisan. Hastang budget para sa mga parokyano, tulison sa gawali. Isuod sa bulsa. Unya unsa may resulta? Usa ka tawo manulis og tag 1 billion, mutulis og tag 2 billion gikan sa katawhan. Pila ka buok ang mag-antos nga murag nagluyana, wa nay mahimo. Mao pagi atong kulatahon kung mangawat, naningkamot na yung tawag pangawat, aron lang yun makakaon. Kay di ay nagsigig lingkod sa ilang mga lingkuranan, gasigig kaon, gasigig pagyug pangawat. Wa takakitaan ni usahay. No? Lagot tas kawatan, lagot tas mga manuyupay, lagot ta anang nagrugby, pero wa takahibaw nga ang ilan ang kinabuhi gitulis sa mga buangon aning kalibutan. No nga siya. Giyon sa pagsulbad ni St. Francis, iyang gibiyaan ang iyang kwarta. Dili to tinulis ang iyang kwarta. Hinaguan to nila sa ilang pamilya, sa ilang pagbinuutan o sa ilang pagnegosyo. Gibiyaan ni St. Francis ang dakong bahandi aron ipakita niya nga dili ang akong kaugalingon mo'y akong hunahunaon kung dili ang mga gitulisan. Mao sa nay nahimo diri sa kadtong sa Marianhon. Doon na siya'y panaw, negosyante tingali ni siya. Di niya kadugo ang gitulis. Unsa may ang gibuhat?
mihunong siya, giatiman niya, gidapagid niya dito sa balay abutanan, iya pagid ditong giatiman, hangtod mura nagmaoki na, una pa niya gibiyaan, gibinlan pagyud niya caretaker nga iyang gisuhulan. In short, ni gasto siya, mihago siya, ug iyang giputol ang iyang plano para siyang kaugalingon. Kamo, musunod mo ani? Ha? Musunod mo? Unsa maro inyong gihuna-huna? Sige, lingian na imong tupad. Imong tupad ba? Lingi asa? Tanawag na ba kay tupad? Niya pangutan-a. Ingna, naghuna-huna ka nako? Ingna, naghuna-huna karon nako? Ala siya ba? Kay usahay ra ba ang bana, ang gihuna-huna ang iyang kaugalingon. Di jud kahuna-huna siyang asawa. Ang asawa sad sige lang hunahuna siyang kaugalingon, di gyud kahuna-huna sa iyang bana. Ang mga ginikanan, ang ila ra gyud kaugalingon may ginahuna, di gyud kahuna-huna sa ilang mga anak. Natakdan sa mga anak, ang ila ra gyud kaugalingon may ginahuna, wa gyud maghuna-huna sa ilang ginikanan. Ang pari, ang iyar gyud kaugalingon ang gihuna-huna, wa gyud maghuna-huna sa mga parishioners. Ang parishioners, ang ilarasan kaugalingon gyud na nga pamisahon gyud ang pari, di gyud kahuna-huna nga kinahanglang muhug sa kagkulikta para sa taos pari. Munang pasalamat ta kay daghan ang mga tawo naningkamot nga muhuna-huna sa iyang isig katao. Nagkinahanglan ta og budget para sa kapilinha di Fatima na mga 29 pila to? 29,500,000 niya atong gi-divide into 29,500 slots. As of Saturday, sugod atong August 8, niya gi-close naman ni nato pagka Saturday. So as of Saturday nga record, naka-record na tag 30,504 slots. Not no. Mga 8,000 katao ang nag-contribute niini. Gikan sa nag-contribute og 3,000 slots na ay 1,000 slots usara ni katao na ay daghan nga tag 100 slots na ay tag 50 slots na asay tag 20, 10, 5 hangtod gyud 1 slot. Mga 8,000 katao ang nagpakabana. Karon secured na, pero padayon patanga sigig kwintada karong Merkulis pohon October 6 akong i-final ang pag-report pila gyud ang nahalin para sa kapilinha. Ana nya karon nagpakiluoy na punta para na ni sa atong parokya, para sa atong pista. Maligya na puntag slots kay naatay i-celebrate nga pista karong October 16 para sa Birhen sa Santo Rosario. Nya naapagid tay dedication aning simbahan inig ikatulong adlaw sa atong pista October 9 karong Sabado. Nagkinahanglan tag mga 2 million nga budget. Mao tong akong gi-announce kagahapon na ana sad tay slots nagitaytula natog Mother Mary's Consoling Graces or MMCG. Close naman tong MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance para sa kapilinha, kanina sang MMCG. Ano nga man mo malipay nga ako nang i-announce? Niya gi-announce na ko gahapon, tag 500 per slot. Niya kinahanglan tag 4,000 slots aron mahimo siyang 2 million. No? Sa 4,000 slots gahapon na natay halin. Lipay kay ko. Pilay halin? 39 slots. Di ba? Nindot na kayo. Wagwa pag-iusa din yung nakapalitan. Oy, pamalit mo karong adlaw kay Kuto Branis Pizza 15 up to October 15. Inaot untang mahurot na ni, no?
Tag 500 per slot, 4,000 slots. Unya, kinsa may atong hatagan ani? Ang atong hatagan, una, ang mga pari nga mo celebrate sa misa o mo con-celebrate. Ikaduha, ang atong mga mo serve sa simbahan, atong tagaan sila pack meals para sa nobinaryo. Ikatulo, ang atong mga kabus nga kaigsuunan dinis atong parokya, tagaan nato sila mga bugas o mga dilata. Niya karong panahon na kay pista man, imbis nga sa una tag 1,000 ra ka pamilya atong tagaan, karon himuon natong 2,000 ka mga poor families. Di ba? Dubliho na to. Hatag yun mo sa kuan. Pagpakabana mo, aron mo malangit. Kay ang pagpakalangit di ay kanang magpakabana tas atong silingan. Di ta magpunay huna-huna sa atong kaugalingon. Pero sultihan ta mo, kining 8,000 ka mga tao nga midonate sa kapilinha, why usa nila nga mi-text nako nga human kog donate pader 14 akong mahay. Wa gyud bisag usa. Ug naa may mo text nako, text na mo. Wa gyud. Bisag unsa ka lisod, bisag unsa ka pobre, bisag unsa ka gamay og kadako sa ilang gidonate, ang sagad yun i-text, Pader lipay kay kung nakaabot pag yun kus deadline. Lipay kay ko pader nga nakatampo ko aning kapilinha. Ako ginang kinitaan sa akong panglabada pader, akong gitigom-tigom sa akong pagpanindag isda, sa akong pagdrive og habal-habal, sa akong pagdrive og taxi, sa akong pagpamid. Ako nang gitigom-tigom pader, porti ginakong lipaya karon. Nasa inihatag natog kaupat. Primero niyang gihatag, 3 ka slot. Sunod, nahimong 6. Nadugay, nahimong 10. Nadugay, nahimong 15. Na kung anong gaana man nag-increase, siya, nag-ana man sagog kadako akong kalipay, pader. Kada nako hatag, first time pa mangguni pader, nga nakasugod kong panghatag. Ana siya, karon pader, mura man kong naadik. Nako, di ana sa ikuan, MMCG. Dako na po ni. Ana ba? Amo di tuman magkato siya. Basi muhatag na po siya ning kaunom. Mura kuno siya naadik. Muna nga unsa may punto ni ani, sama ni St. Francis of Assisi, pag human niyag biya sa iyang dako kaing katigayunan, nya iyang gialagad ngadto sa mga kabos, labi na gyud mga makililimos, ug mipuyo pag yun siya tipon sa mga makililimos. Gibati niya ang tumang katagbawan nga malinaw na gyud kay siya, bisag daghan kay siya kasakit, bisag maghigda na lang siya sako, way higdaanan, mauwanan, mainitan, lipay ug malinawon kay siya. Mo nang nakakompose siya kanta, Make me a channel of your peace. Ang iyang ampo sa Ginoo dili ngon, give me peace, give me happiness. Dili na mo yang giampo sa Ginoo. Unsa man yang giampo? Make me a channel of your peace. Gusto ko nga ako maoy magsigig paambit og kalinaw, gugma, kalipay, pagsabot, pagpasaylo, pagdawat ug pagpakamatay para sa akong isig katao. Mao na yang giampo. Nay asawa ron akong dili akong asawa ha. Nay asawa ba nga lain man to pagkasulti, hapit man no masipyat no. Na ay asawa ba nga nag-text nako, pader unsaon ko mangini akong bana, dili paigo nga porti niyang pangabit, sukad pa pagkabidyo namo karon mga 25 na may katuig, sige lang yapon siyang pangabit. Karon pader ni grabe na gyud, manapat naman siya nako. Purti gid akong ampo pader nga mausab ning akong bana, purti na kong sakripisyo aron mausab ni akong bana, wa mausab pader ni grabe na noon. Pader palihog tambagi taon ko magpaabot gyud ko sa imong text. Munang wa dayon ko manaog karon akong gidali-dalig text kay basin unya ba og malain ang utok ato. Ang una gid akong gi-advise ingon ko mao ni ang number 1, ayaw gyud pag-ampo nga mausab ang imong bana. Ayaw pag-ampo ana. Pag-ampo hinoon nga dili ka mausab sa imong paghigugma, pag-alagad o pagpakamatay para sa imong bana. Goodbye. Dito na og ko diri. Ako patong sumpayan igsakan ako.
Mao lang sa to'y una na kong gi-advise nya atong iampo kani mga tao bitaw nga magsigig ampo nga mausab ang iyang isig ka tao para malipay siya. Ayaw. Pag-ampo hinuon nga ang imong kalipay, imong ikapaambit aning tao nga wa gyud ka di gyud ka maong muhatag nimong kalipay. Mao na siya. Dinhi bitaw kani ato mga project dinhi. Kita ra may nag-project nga di gyud muhangyo sa mo trabaho. Kanisang atong mga yuta dinhi gipamalit, di man jud ko muhangyo. Inigingon ako, pila may presyo, mao ni pader. Lipay ka ana, lipay na pader. O kana. Ug di ka malipay, pun ana tog jutay. Ngano man kay niingon si Kristo, mianhi kos kalibutan aron paghatag og maayong balita ngadtos mga kabos, ngadtos mga nagkinahanglan, maayong balita. Kung imong hangyoon ang iyang presyo, maayo pa ng balita. Tubag. Dili. Lagi na. Kung imong hangyoon, di na maayong balita. Oy. Oh. Hatag unsay na ikaw pa dir mahutdan ka wa na kay ginansya ayaw lagi paghunahon sa imong kaugalingon ang kalipay sa imong isig ka tawo unya ron kun ang imong bana na namparos nimo pangutan na siya lipay ka ni dong siya kalipay ni akong animala ka ingka di pay pikas dong di pay pikas aping ako ra gyud kang lipayon kay wa jud koy laing tubong ang paglipay nimo bisan ang akong kasakit. Kung mahimo nimong kalipay, I am willing to give it to you until I die. Di ba? Nindot nga hugot, no? Tanawa si Kristo, sa iyang gisulti nato. Mauna iyang gisulti. Nawa lang niya matranslate aning akong gisulti karon. Mauna gisulti ni Kristo. Kalipay ninyo nga ludan akong naw? Sige, luwa. Kalipay ninyo nga laruton nyo akong bungot? Sige, larot. Kalipay ninyong inyo kong kulatahon, tamparoson, inyo kong latoson? Sige, latos. Matod pa niya, gipatara ra nako akong lawas. Inyo kong purong-purungag tunok, nya inyo pag yung sige hapak ang akong okay kayo. Inyo kong papasanog cross, nya ikadagma nako patid-patiran pag yung ko ninyo, okay ra gyud kayo. Nya pag-abot itos bukid sa Golgota, inyo dayon kong padupahon, nya niko narbot akong buktod kay gasigi kog ana din amanoon matulid kay perti namang pagkabikuga, gibunlot pag inyo kuto-kuto akong bukog. Sige, okay ra kayo. Nya inyong gilansang akong kamot, pigsot intawong dugo diri sa akong kamot, mo pay naginuto na kay hurot-hurot na, inyo pag yung gitiwas. Okay ra gyud. Nya pagka alas 3, patay na ko, gidugsak pag yun ninyo akong kilid, kay nangita pag yun mong dugo og tubig, ako pag yung gipabaha, okay ra yun. Nindog.